bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa ani, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. Mayong buntag sa tanan natong mga suking tigpaminaw sa Ultimate Radio 89.7 kHz. Welcome sa atong programa nga nag-uluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Ako si Dr. Christian A. Sudario, na ilan usab isip dato sukud yuta gikan sa Molified Tribe kauban sa Kapiksi. Karong buntaga atong hisgutan ang usa ka seryosong isyu nga nag-igo sa daghang mga Pilipino ug sa tibuok kalibutan, ang kalikupan sa lamok o dengue fever. Ang lamok, bisan gamay, makahatag og dakong kadaot pinaagi sa pagdala og mga sakit sama sa dengue fever. Sa mga pipila lamang kagutlo, atong hisgutan ang biology sa lamok, unsaon pagkatakod sa dengue,
mga sintomas niini, preventive measures ug ang papel sa komunidad sa pagbatok niini. Unsa gayud ang lamok ug nganong importante nga masabtan nato ang ilang kalikupan? Ang lamok nga nagdala sa dengue mao ang Aedes aegypti ug Aedes albopictus. Kini nga mga lamok kasagaran makita sa mga lugar nga daghang stagnant water sama sa mga paso, ligid ug bisan unsang container nga makaipon og tubig. Ang life cycle sa lamok naglakip sa upat ka stages: itlog, larva, pupa ug adult. Ang itlog giplastar kini sa lamok ibabaw sa tubig, diin mahimong larva ug mag-uswag hangtod mahimo silang adult. Ang temperatura ug humidity mao ang hinungdan sa pagtransform sa itlog padulong sa lamok. Ang Aedes aegypti ug Aedes albopictus lahi sa ubang lamok kay aktibo sila sa adlaw, labi na sa buntag ug sa hapon. Ang mga babaye nga lamok lamang ang motusok og dugo tungod kay kini ilang gigamit para sa pagdevelop sa ilang mga itlog. Kini nga behavior nagpasabot nga ang pagpangitlog ug pagkaon sa lamok kasagaran mahitabo sa mga oras nga ang tawo aktibo pa sa gawas. Ang Aedes nga lamok dali ra mo adapt sa urban environments. Ang ilang abilidad sa pagpangitag gamay nga tubig nga stagnant naghatag kanila og dako nga bintaha sa pagpadaghan bisan pa sa lugar nga puno sa tawo. Sa dili pa kita magpadayon, pasalamatan nato ang mga sponsors nga nagsuporta sa atong programa. Manok, usa ka organikong produkto nga makapadali sa pagtubo sa bantres nga manok. Para sa dugang kasayuran, kontaka si Dr. Marlon Saison sa numero 0923-365-5734. Suday, usa ka natural nga produkto nga makapadali sa pagtubo sa mga baboy sulod sa 2 ka bulan. Kontaka ang numero 0923-365-5734. Atomic Toilet Bowl o Tile Cleaner, usa ka non-toxic na panlimpyo para sa inyong banyo nga luwas para sa mga pets. Para sa orders, kontaka ang 0917-775-5885. Salamat sa inyong suporta ug balik ta sa atong diskusyon. Karon atong hisgutan ang paagi kung giunsa pagpatakod sa dengue fever pinaagi sa lamok. Ang dengue fever gikan sa dengue virus nga usa ka klase sa mga virus nga nahisakop sa flavivirus family. Ang virus mosulod sa lawas pinaagi sa pinaakan o tusok sa infected nga Aedes nga lamok. Gikan sa pagtusok sa lamok sa panit sa tawo, ang virus magpakita og mga sintomas sulod sa 4 hangtod sa 10 ka adlaw nga mao ang gitawag nga incubation period. Mao kini ang cycle sa transmission. Ang tawo nga naay dengue musugod og pagpakalap sa virus sa ilang dugo. Kung ang lamok makapaak sa usa ka infected nga tawo, makakuha kini og virus. Sa sulod sa lamok, ang virus mag-replicate ug molambo hangtod mosulod sa ilang salivary glands. Ang lamok nga infected mao ang mopakalat sa virus sa pagtusok o kagat sa tawo nga magpadayon sa cycle. Ang mga hinungdan nga nagpaluyo sa pag-uyanap sa dengue virus mao kini: ang init ug humid nga klima pabor sa pagdaghan sa lamok, daghang stagnant water sa mga urban nga lugar, naghatag og breeding grounds para sa lamok. Ang taas nga density sa tawo nagpasabot nga mas daghang oportunidad ang mga lamok nga magpakalat sa dengue virus. Kasagaran makita ang dengue sa tropical o subtropical nga mga lugar sama sa Pilipinas, Thailand, Brazil ug uban pang mga nasod sa Southeast Asia ug Latin America. Gamayng painumdum sa dili pa kita mapadayon. Pasalamatan nato ang mga mosunod nga sponsors. 7 Star Soy Sauce, usa ka natural nga toyo nga maayo para sa lamiang adobo. Para sa orders, kontaka ang 0917-507-8793. Kustina Food Park, lami nga snacks ug pagkaon nga pwede nimo ma-order sa numero 0991-422-8673. Laurential Boarding Houses, barato ug limpyo nga boarding houses sa Kulo, Labangon, Cebu. Para sa inquiries, tawag sa numero 0991-226-9127 o 0920-417-7660. Salamat sa inyong suporta. Balik ta sa atong diskusyon bahin sa dengue fever.
Sa seksyon karon, atong hisgutan ang mga sintomas sa dengue fever ug ang posibleng komplikasyon niini. Hataas nga hilanat nga kasagaran moabot sa 39 degrees Celsius hangtod sa 40 degrees Celsius ang temperatura sa tawo nga naay dengue fever. Sakit sa ulo, ilabi na dapit sa mata, kasakit sa kaunuran ug kasukasuan, mao kini ang hinungdan nganong gitawag pod kini nga breakbone fever. Pagkalipong ug apektuhan ang paglihok ug pangisip, pagkawala sa gana sa pagkaon ug pagsuka ug baglain ang tiyan pirme. Rashes sa panit nga kasagaran mogawas sa pagsugod sa hilanat. Ang simptomas sa severe dengue o dengue hemorrhagic fever mao ang pagdugo sa ilong, baba ug uban pang parte sa lawas. Grabe nga kasakit sa tiyan, dili mapugnan ang pagsuka ug problema sa pagginhawa. Lital ang mga komplikasyon sa dengue fever kung dili matagal dayon. Internal bleeding leading to hypovolemic shock, organ damage sama sa atay ug kidney, mahimo kining moresulta sa kamatayon kung dili maagapan. Kinahanglang magpakonsulta dayon sa doktor kung magpakita og mga simptomas. Ang doktor magkuha og blood test aron mahibal-an ang presensya sa dengue virus. Ang natural remedy sa pagtambal sa dengue mao kini ang mga sumusunod. Importante kaayo ang pag-inom daghang tubig. Kung mogamit og pain relievers, gamiton ang acetaminophen, likayi ang aspirin o ibuprofen tungod sa risk sa pagdugo. Medical monitoring, regular nga check-up aron masiguro nga wala magkagabi ang kondisyon. Kung mogamit og herbal, gamita ang gatas-gatas. Ug ilabi sa tanan, magpakonsulta dayon sa doktor kung magpakita og sintomas. Salamat sa pagpabilin sa atong programa. Ato sang pasalamatan ang uban pa natong mga sponsors. CJ Car Enterprises, mga serbisyo sa konstruksyon. Para sa impormasyon, kontaka si Dr. Edward Campaner sa 0918-911-9801. Brisk, makapawagtang sa baho sa basura sa septic tank ug uban pa. Sulod lamang sa 7 hangtod sa 10 ka segundo. Para sa orders, tawag sa 0955-195-1327. Versa Ventures, usa ka platform para sa real estates o e-commerce. Para sa dugang kasayuran, kontaka si Sir Dennis Balantukas sa 0977-852-7869. Daghang salamat sa inyong suporta. Balik ta sa atong diskusyon. Karon, atong hisgutan ang mga pamaagi aron malikayan o makontrol ang dengue fever. Mao kini ang mga personal preventive measures. Gamit og mosquito repellent. Pilia ang mga repellents nga adunay DEET, picaridin o oil of lemon eucalyptus. I-apply kini sa exposed nga parte sa lawas. Pagsulob og protective clothing sama sa pagsulob og long sleeve shirts ug long pants, labi na sa buntag ug sa hapon. Paggamit og mosquito nets, ilabi na sa mga lugar nga walay screen sa bintana. Paglikay sa panahon nga aktibo ang lamok. Ang mga Aedes aktibo sa buntag ug hapon. Busa maglikay sa paggawas-gawas sa mga oras nga kini sila aktibo. Mao kini ang environmental control. Regular nga limpyuhan og tangtangon ang tubig sa mga paso, containers ug uban pa mga lugar nga makaipon og tubig. Ang pagtrim sa mga dahon ug tanom, makapaminos sa mga lugar nga puy-anan sa lamok. Paggamit og biological control agents sama sa pag-release og Wolbachia bacteria nga makapugong sa pagpatakod sa dengue virus sa lamok. Mao kini ang mga community-based strategies, clean-up drives. Mag-organize ang mga barangay o komunidad aron limpyuhan ang mga lugar nga puy-anan sa lamok. Public education campaigns, paghatag og impormasyon sa publiko bahin sa dengue ug paagi sa paglikay niini. Larviciding, paggamit og natural repellent agents aron mapatay ang larva sa lamok sa mga breeding sites sama sa produkto sa kapiksi nga gitawag og sibat langaw. Ang hinimo sa mga natural nga sangkap nga mopatay og itlog sa lamok ug luwas kini sa pets ug pwede kini spray sa sahog, sa dining table ug sa vehicles ug sa air-conditioned room. Naapoy mga government initiatives sama sa surveillance program, pagmonitor sa populasyon sa lamok ug pag-track sa mga kaso sa dengue. Health services, paghatag og access sa medical care para sa mga apektado sa dengue. Research and development, pagpalambo sa mga bakuna o mga bag-ong pamaagi sa pagbatok sa dengue. Mga innovative solutions sama sa
genetically modified mosquitoes, pag-release sa mga lamok nga dili na makapadayon sa dengue transmission. Wolbachia method, pag-release sa Wolbachia infected mosquitoes aron mapugnan ang transmission sa dengue ug uban pang mga virus. Mga tips sa balay, pag-inspeksyon sa mga balay, siguruan nga walay stagnant water sa inyong balay, pagbutang og mosquito traps para makakuha o makapatay sa mga lamok. Pag-maintain sa cleanliness, siguruan nga limpyo ang palibot o walay basura nga makaipon og tubig. Atong pasalamatan ang atong katapusang mga sponsors. Yumin, 100% purong humic acid nga makapalambo sa inyong yuta. Para sa inquiries, kontaka ang 0918-516-4125. Ultimate Radio 89.7 kHz naghatag sa atong kalidad nga programa ng ipanag-iya ni Sir Jade Oscar. Para sa kolaborasyon, kontaka ang numero nga 0953-693-5245. Salamat sa inyong suporta. Balik ta sa katapusang seksyon. Sa katapusang nga seksyon, atong hisgutan ang papel sa komunidad sa pagbatok sa dengue fever o mga laka nga atong mahimo para mapalig-on ang atong pagsukol niini. Ang papel sa komunidad, pag-organize sa clean-up drives. Ang mga barangay mahimong mag-organize og regular nga clean-up activities aron limpyuhan ang mga lugar nga puy-anan sa lamok. Pag-educate sa publiko. Ang paghatag og impormasyon sa mga residente bahin sa dengue ug paagi sa paglikay niini importante aron masiguro nga ang tanan kabalo unsaon pagprotektar sa ilang kaugalingon. Pag-distribute og mosquito nets ug repellents. Paghatag og libreng mosquito nets ug repellents sa mga vulnerable nga populasyon, sama sa mga bata ug mga tigulang. Pagtinabangay sa lokal nga gobyerno, pagpatuman sa health policies. Ang lokal nga gobyerno kinahanglan magpatuman og mga polisiya nga magmugna og limpyo nga palibot ug nagkontrol sa populasyon sa lamok. Paghatag og access sa medical care. Siguroon nga ang mga pasyente nga naay dengue adunay access sa maayong medical facilities ug treatments. Pag-involve sa mga eskwelahan. Ang mga eskwelahan mahimong magtudlo sa mga estudyante bahin sa dengue ug unsaon paglikay niini. Ang mga estudyante mahimong mag-organize og mga programa sa komunidad aron limpyuhan ang palibot ug makalikay sa dengue. Paghinabi sa mga residente. Pag-istorya sa mga residente nga naka-experience na sa dengue aron mahatagan og personal nga perspektibo sa dengue fever. Paghatag og praktikal nga tips gikan sa mga health experts para sa paglikay sa dengue. Ang dengue fever usa ka seryosong sakit nga kinahanglan natong batukan pinaagi sa kombinasyon sa personal nga pag-amping, environmental control ug community cooperation. Bisan pa sa kakuyaw nga dala niini, ang atong collective efforts mahimong makapugong sa pagkatap sa dengue o maprotektahan ang atong komunidad. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa atong programa nga Mga Labas nga Huyuhoy sa Kalikupan. Kini si Dr. Christian A. Sudario na ilan usab isip dato sukud yuta gikan sa Molify Tribe kauban sa Kapiksi. Ang inyong host karon sa Ultimate Radio 89.7 kHz. Mag-amping kanunay ug padayon sa paglikay sa dengue fever. In days gone by, the earth was lush and green, but humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dante's by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted as lessons weren't learned. But in our hearts we knew the call to change our mindset, to save it all.
are Molify, with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Doubters by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Doubters by nice, our work's never done. We teach and we guide, with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world, it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are Molify, with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Doubters by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise, with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Molify unites, with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.